Hi guys, mayong adlaw kaninyong tanan for today's vlog. Char. Nagkuha ko sa baga ni partner na among gunmihan sa bukid kani nga time kani nga video ha. Nagsige lang ako sa kakanaw kani sa taas, nakalimtan na sa dang bag niya ang kuan man gud to, ang helmet karon bag na pud. Mga tumi sa merkado kay papaliton mig mga danon. Manok ra gud og kuan ginamos. Paspas kay ta nakanaog na. Diara si partner guys, nagulat ra siya diri sa ubos. Gihatag na nako niya ang bag. Karon mosakay na sad ko kay mga to nami manglugsong nami. Og sa dihang naabot nami sa merkado, nang lugsong lain mi ni partner kay mamalit nami og anon. Di nami ubos sa merkado diri sa Ilawom kay mamili mi og manok. Human ako og lantaw sa lain nga mga manukan unya diri ko ni balik sa tindahan jud ni ate. Unya ang gisugo sa ako kay katong tibok jud nga manok. Nagpili nako og usa og mo na ni naputos na ni ate pagkahuman gibayaran na nako unya nang lakaw mi ni partner kay ning hapit ko diri magpalit ra ko og sayote. Paghuman ako dito palit sa sayote unya diri na pud mi sa unahan kay mamalit na sad mi og ginamos. Magpalit ta og ginamos guys unya na diri si ate. Wala man siya kayoy customer. Nakakita ko sa iyang mga ginamos. Unya na may mga pinutos na siya nga ginamos mo akong napili. Nagpili kog duha dayon gikuha na ni ate kay isulod sa plastic. Karon guys, nakapalit na mig manok og ginamos sa merkado. Karon padulong na mi mauli ni partner og sa dali pa day nakadungog na ba ni kanta ni Kolohoykoy. Unsa ni Kolohoykoy mga ta sa tagay sa kaning kuan. Kalayo is a fire, lobby is coconut, tubig is a water, panghugas sa Bitaw guys, nakita na to nako sa TikTok katong kanta. Unya kay nang hunong di ay mi dinhi ni partner kay naapay gihapit dinhi sa tindahan. Diri ni dapit sa kuan Tapol. Sa may Tapol na ni siya guys. Kinsay taga Tapol Tabugon Cebu diha. Naami dinhi dapit sa inyo ha. Nagpalit mi ani og kuan, nagpalit ay ko og sigarilyo kay wala man dito sa merkado. Unya naman sila dinhi sa tindahan hapit jud nakalimtan ng sigarilyo. Mayo na lang gani kay na eye open sila diri unya nang hunong dayon mi ni partner. Nakahatag naman kog bayad unya nagulat na lang ko sa sukli ani kay wala pa mo ko na sukli ani ate. Og karon diha na ang sukli. Manglabang na ta guys kay wala na pud ang mga motor nga nangagi.